Boom! And so, what is up guys, no? Marag, karoon na ba to? I don't know, di ko sure. Karoon na ba to nga maghimo ko og question and answer? Kailangan sa dagay ko og sunina. There. I don't know, di ko sure if kailangan pa siya. Pero I think kailangan ito magpakumot guys. Okay, grabe siya kawalay vibe. Earlier, nangayon ko ninyo questions sa Twitter. And yeah, ako ga-expect nga daghan day mo mga questions na ay mga nindot nga questions. O na ay mga mas nindot nga questions. So, here we go. Maybe we'll start. So, first question. Question from Shimay. Kanusta ka mo adto og Davao? Gani ko mo adto og Davao kay ako daw na siya nga place. Largest city in Mindanao. Like second ata na siya sa Philippines, right? Yes. First ang Manila, ta second ang Davao. Na ko'y mga kaila diha do, I haven't met them yet. Charot, English. Ana sila nga limpyo daw kay ang Davao and diha ang favorite na kong fruit which is durian. Yes, I know guys. Not all of us ganahan og durian. Answering the question, probably I think next year na. Target na to summer ha. Summer next year, summer. From Micah Rain. Wa ko'y pangutan na hahaha, I miss you. Wa pa ta nagkita. Pero I swear, ganahan ko makita mo tanan like in person. I do hope in the future na events sa inyo ha, and then I'll get the chance to visit, magkita-kita ta, you know, like wala mo kabalon sa na ka-love ng mag-interact sa inyo ha. Pero wala joy chance. Kaya of course, class A. That's one of the reason kung bakit medyo nahinay ko sa akong vlogging. From Janelle Ben. Pwede ka ba ma-fall sa taong di mo pa nakikita in person? Especially itong mga marupok. Galing na sila ma-fall even though pa rin mo nakita. Kung sa may gamit if like magkita mo in person and then binuwang raday, diba? Makabalag kung saan yung pag-date then ikaw na fall din ng isa wala. Like, di kailangan like tugol mo or what. Pwede, possible siya, possible. Pero like, medyo sketchy lang siya ba? Like, the thing lang is, pwede ka ma-fall in love, pero wala ka kabalo. Sakto ba rin gibasihan? Maybe you're just basing sa looks. Kay, huwag mo siya nakitaan, diba? Wata kabalo. Anak ka rin siya para pasakitan ka. Question from Thea Charis. Pila na imong mga crush? Dili masigo sa akong fingers daw diri sa tamat. Ay, maybe apil ang tiil. You know, kita tanan, linam tayo mga crushes. Doesn't mean na bigaon ka na if like daghan kag mga crushes. So, I think sa ako, ako lang sa tubagon. For now, wala. Joke, wait lang. Pwede na ako balikan ng question later. Again, from Thea Charis. Ano siya, how to be yours? Wala pa na sa akong mind. Kasi mom, mong like, masuko. And then, masuko si mom. So, like, di pa ko sure. You know, simple. Kanang itong makita lang tag certain someone na makapasmile sa atoa, di ba? Like, okay na kaayo. Musupport sa atoa, especially sa imong career, kung sino ganahan buhaton. Simple. Ana si Virgo Germbash. Na possibility nga maimo kong baby. Sure, why not, di ba? Haharanahin kita. From Ken Malagrito, igsuon ba mong medyo maldito? No, I get that a lot. Like fan jud ko ni medyo maldito. Usa siya sa mga inspirations. Though, nag-start na ako himo og videos, kaya na-inspired jud ko ning ato ni Vines. And then, until like, medyo nag-start na siguro grow akong videos. And then, na yung mga comments sa ubos nga ginatag medyo maldito. So like, akong gi-check. Then nakita na ko nga murag, oh yeah, na-actually kahawig. Mas gwapo lang siya pero mas cute ko. So, pabor ako, you know, sa. May tricky question diri si Neka Maib. If ang pack lunch i-eat nimo og dinner time, pack lunch siya po na or pack dinner na? Di na dagay na pack lunch ang tawag, pero pag kanon nimo siya sa dinner, di na ka maingon nga kanon nimo imong pack lunch. Mingon lang ka nga, mukaon na kag dinner. Ana ra dagay, no? Okay, okay tana. Okay. Okay. Ana si It's Maggie. Kinsa man joy tinuod na baby girl nimo kaya? Wala. I mean, yeah, naa before, pero sa karon wala. Kay focus ko sa studies. Di ba, may also dili na ko kaya madungan ang both like love life, then napakay vlog. If na kay girlfriend, dili gid siya mag-work. Kailangan kag uyab nga makasabot sa imo ha, like himo kag content express kung style nga nang mo approach kag girl. Yeah, so dili siya sayon unless na ay willing ra pud mo sabot. Wala na ko kapadungog. Ana si Zeron Mark, nganong wa pa kay uyab Kuya Gelson? Anong wala kay uyab Kuya Gelson? Like I said earlier, lisod idungan ang pag-vlog, ang eskwela, and
kanang relationship thingy. I mean, okay siya, pero lagi, ang akong content, magdodool og laing babae. So, probably, I mean, kung ikaw ang babae, then maybe, dili kaganahan siguro, di ba? Kuya Jels, nganong dali kay ka makapakilig sa imuhang crush? To be honest, kanang mga pick-up lines, merg naanad mo ko nga, like, to make other people smile before, especially ito sa high school pa ko. And mura siya gi-joke na ako siya ba in a way. Naabot na sa point nga if kanusaan ako kailangan, magamit jud ay siya. Nagamit na ko siya whenever maka-encounter ko girl like mer. Wala paspas lang yun kay ko maka-come up og something mer na tayong mga strengths like I don't know, kiligon sa mo then it works, di ba? Not all pick-up line mag-work. Uban awkward isa nga tanan, promise. Like usa na sa reason nga di ko ganahan mag baby vlogs. Kuya, nganong nawala man ka kadiyot sa baby vlogs? Nawala ko kadiyot or nawala jud? Nawala ka jud kay dili gyud siya sayon first of all, and lagi finals dili jud bali kayan. Naghimo og videos karon na mer dili ra mahimo nako siya sa balay. Sayang ang atong connection. Nasugdan ako, then di na ako mapadayon. So sayang guys sa tanan. Eh, na siya follow-up question. Nakita pa mo ni Hero. The reason na nawala si Hero sa baby vlogs kay exchange student sa Silliman University. And after pagwala niya, of course, talaga siya pa na. Kani ana si Ikisebili. Mahal ko o mahal akit. Lisod na siya. If ako nabantay na, if nakapaka sa edad like high school or college, like when you engage ito para mga relationships, bata pa ka, dali pa ka makita. There's plenty of fish in the sea. Hapit ko mo ingon, there's plenty sea in the fish. Ug high school pa ka, o college ka, dili ka dito ka sa imong love, then mag-hope lang ka nga maybe ma-fall mo siya nimo or di ba inana. Pero ug maabot na kag mga 35, nagtrabaho na ka, busy na ka, murag wala na kay time para makapangita bitaw. Mugo na ka og kanang mahal ka, or love ka niya. I mean, maabot dito sa point nga ma-appreciate nimo ang iya ang love for you. Unlike like high school o college mo, usually pagpatanon pa ka, more on looks, ana. Pero when you grow up, ma-attract ka niya dili na sa looks, but sa lain na ma-appreciate na nimo ng certain someone na ganahan siya sa imo ha. Most of imong standards ba? Taas na explanation, pero dapat Gelson, diretso na lang storya. Ana si I'm just John 6. Nganong unfair kaayo ang life? Bito, kanang murag makaingon kang anong sila, murag smooth king sailing sila din sa murag rough. You know, we all experience problems at some point. Once malampasan na nimo, I do believe na, you know, smooth sailing na po na siya. Imong mga friends siguro nga imong nakita or kinsa man na sila nga murag unfair ang life kay tungod smooth ang dagan silang life imo kay rocky road pa. Wata ka palo wala pa naabot ng iyang challenges sa iyang life or maybe na agian na niya. So, era surrender besh. Whoo! Question from the next faster. Why do people cheat? Nganong dili kaya sa isa ka tawo maging faithful? I think immature sila. Dili sila mature enough and dili nila makita ang importance ba. Murag dili sila ma-attract or murag ni cheat sila kay dili enough ilang love sa imo ha. Wala na bang pag-ibig? Bitaw, muto siya. I think inamugi na siya. Para na po na sa ako Then come if you have better explanations about that, then go comment below. Ana si Siv_MZ. Why are you so poggy, baby? Woo! Naka-pogi. Para nako walay gibuhat ang Ginoo nga bati. It's just nga makaingon tag bati just because dili na to type ang person pero walay gibuhat na maot ang Ginoo. So unsa man ko? Ana si Ninya Kalumpang, if makadaog kas loto, what would you do? Mataya ko loto, usog, then magulat mo daw. From Chloe Corpus, anak siya, asa man jud ka na bass. Down low, bass down low, bass down low. Asa ko na bass. At sa karon is na ako dumagete kay nag-eskwela ko. Kinsa imong pinaka-bet sa tanan imong baby? Bet na ko si baby number 2 ug si 1. Dayon si Tisay baby pod, Aping baby, ug si Chopper baby, ug si Butuan crush, ug si Iligan baby. Nganong lain sa feeling if dili ka crush imong crush? Kay lain mo og feeling ang dili mutual. Marago lain sa feeling ng ikaw ni hatag din walay na balik. Unsay nice sa intro ba na pag mang jamming kag baby? Ambot, basta as long as dili lang weird like
I mean, Nag-aasta ka. Amot lang, just be yourself and don't be weird. I think, ana siya. Cute ka. Anas mami. Ana si JPGXX12XB. I like your name, Jazz Guerrero. I mean, you're like, parang... nickname or sa panay tawag, ana. Username. What if she let go of you na? Oh! Are you still gonna fight for it? Oh! Grabe hugot ding tawhan na. Uy, lisod ba eh? Kay, di naman siya. So like, gana naman siya nga, mubuhi na. So, nga i-fight pa man mo. Unless, gana siya magpagukod. So, may makalibog. Girls, tubag, what do you think? Mulet go na ba mo? Does that mean nga, mulet go na ba mo? Or like, ganahan na niyo tanawon if gukdon ba mo? But lang. Si SG Michael J. Ni si Sgandamzi 30. Shout out ko Michael J. Tanaka. Hahaha, salamat ay. Ibasa po na ako binako question. Cry di nise. Or bugo di ko mubasa ba? Nana kayo uyab kuya? Wala. Zia Alcantara, kung ang poison ma-expire, poisonous pa Japon siya. To answer that question, okay, example ang pagkaon. Pagkaon man na siya, unedible siya, di ba? Pag ma-expire ang pagkaon, pwede siya makahilo. Pero unsa kaha, if ang poison na gani makahilo, then ma-expire pa gid siya. So samot. So thank you for watching this Q&A, and I do hope that you subscribe, leave a like, follow me, Gelson Box on Twitter, and I'm just Gelson sa Instagram. Adios. Uy, man